usa ka ulitaw nagasakay sa usa ka jutay nga sakayan sa mabalud pa ang dagat gikan sa usa ka uno sa laon. Ug nagasaad sila sa pagduaw sa gilubnga ni San Vicente o pagpamisa sa pila ka misa ug gilayon giabutan sila sa kalinaw ug nakadunggo sila sa daplin. Iagni siya aron pagtuman sa ilang saad, apan ang usa ning tubag sa dakong katawa. Hahaha, wala ko nagkinahanglan ni San Vicente. Apan sa takulahaw, napukan siya sa yuta nga himalatyon o naglisod tungod sa kasakit sa tanang bahin sa iyang lawas. Nakaila siya sa iyang sala ug nakipasaylo sa santo. Gihatod siya sa gilubngan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Sa miaging mga katuigan, usa ang among barangay nga napiktuhan sa huwaw. Ang mga lumulupyo sa barangay nagkalot na sa kasapaan aron lang adunay mainom o magamit nga tubig sa balay. Nakauna-una ang mga lumulupyo sa barangay ng mag-Black Rosary matag adlaw, inubanan sa mga pangamuyo ipahinuod kang San Vicente Ferrer. O sa wala danghag, sa ikatulong adlaw sa Black Rosary, nibuntak ang kusog na ulan. Niabutan sila og ulan sa dalan. Abot langit ang kalipay sa mga katauhan tungod sa tubag sa mga pag-angko.
Niya sa Ulugunta. Los Milagros Niya Pasidungkanta. Los Milagros Niya sa Ulugunta. Los Milagros Niya Pasidungkanta. All right, once again, that was contingent number 6. We'd like to request the choreographers from San Isidro. Time consumed.